Giawhag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang kooperasyon sa mga tour operators o guban pang mga stakeholders sa pag-abli pag-usab sa tourism industry sa lalawigan. Human sa iyang pagbisita sa tourism destination sa South, gibisita usab ni Garcia ni adtong Hulyo 18 ang tourism haven sa Norte, nga mao ang lungsod sa Daan Bantayan, nga naila sa ilang diving activity ug white sand beaches. Ato sa maong meeting, nagkasabot ang mga operators nga musunod sa mga guidelines nga gilatid sa Executive Order 20-A ni Gobernador Garcia. Ang tanang turista kinahanglan magpabook sa online portal nga gidumala sa probinsya aron ma-monitor ang gidaghanon sa mga musalmot sa matag tourism activity. Giklaro sa gobernador nga walay kita ang probinsya sa maong tourism site ug gani naggasto pa isip pa maagi nga ma-monitor ang mga guest. Because we know very well that people have lost their livelihoods. Businesses have closed, especially Malapascua, which is all about tourism. And tourism is all about Malapascua. Mao na ato ning ibalik, pero dili pod nga muratag mga baka nga nakabuhi istoril. Porque giablihanan ni natong tourism activities, hala pasagad tira pasagad na sa dili na pwede. Ngano, na may nagbantay nato. So I'm asking for the cooperation of the island, all stakeholders. If there is a portal, there is a reason for that. We're not earning anything from it. We are spending for it. This is a service that we are extending for all stakeholders of the province of Cebu. We need to control the number of people involved in these tourism activities. Gihangyo ni Garcia ang istrikto nga pagsunod sa mga guidelines aron mapamatud-an nga kaya sa lalawigan nga sugdan pag-usab ang pagbuhi sa ekonomiya, ilabi na sa turismo nga naapektuhan sa pandemya. Samtang sa maong adlaw usab nakadawat og 1.5 milyones pesos ang lungsod sa Daan Bantayan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo aron sa pagpaayo sa ilang cultural center nga naguba tungod sa bagyong Ursula sa miaging tuig. Sama sa pagsunod kaniadto sa mga lagda pagpaubos sa Sugbo sa ECQ ngadto sa GCQ ug hantod karon sa MGCQ status, gitinguha sa gobernador nga ang mga health standards nga sundon sa matag tourism activity magpakita nga ang mga Sugboanon disiplinado ug makamaumosunod sa lagda alang sa kaayuhan sa tanan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.